Usa sa mga nisantop sa akong hunahuna nga daghan kaayong mga tao, mga masakiton nga giayo ni Hesus, pero usa ra gyud ang nakabuhat unsay tumong nganong giayo ni Hesus ang masakiton or nganong si Hesus muhatag nato og mga grasya or mga blessings. Kining gibuhat sa ugangan ni Simon, ugangan ni Pedro. Gihilantan siya niya. Pagka ayo niya sila nat ang iyang gibuhat, mialagad siya ni Hesus og sa iyang mga kauban. Mao gid ni siya ang pinakasentro nganong ang Ginoo muhatag nato og grasya, labi na ning kaayuhan sa atong lawas, kaayuhan nato gikan sa atong mga sakit, nga inig kaayo nato, moalagad dayon tas Ginoo og sa atong isig katawo. Pila man kabuok ninyo dinhi nga muampo, "Ginoo, ayuha ko sa akong sakit aron mangalagad ko sa akong silingan"? Taas ang kamot. Uy, wa gidi ay. Uy, kasagaran nato, "Ginoo, ayuha ko sa akong sakit aron makapadayon kog eskwela. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit aron ko makapadayon og trabaho kay unsaon na lang, unsa na lay kan-on aning akong mga kaubas balay og di na ko katrabaho. Ginoo, ayuha ko ani akong sakit aron makapasar ko sa medical exam kay mularga ra ba kong sakay ra ba kog barko, musaka adto ra ba kog gawas." Mao ra gyud na ato. Mo na dire purting daghanang gipang-ayo ni Hesus human niya giayo ang ugangan ni Simon Pedro, wa gyud gihisgutan nga mialagad sila. Unsay gipangita? Si Kristo lang gyapon. Ning adto si Hesus sa awaaw nga lugar, ilang gipangita, gipugngan, "Ay, lakaw kay masakit na sad niya mi. May nang naa ka nga tig-ayo namo." Ah, di ba? Maana man din tanong. Mura ba gihimo na lang medisina si Hesus ba? Ingon si Hesus, "Di man na mo itumo nga nianhi ko sa kalibutan nga magsigi kog ayo sa inyong mga sakit. Magsangyaw ko sa maayong balita." Mura ba gisulti ni Kristo ba nga kamo sad naayo naman mo, sangyaw sa mo sa maayong balita pinaagi sa pulong og sa inyong buhat. Dili kay magpunay na lang mo pangayo diri nako. Nung tanan mo komedya ko anang magsigig dumdum na tog anhi dinhi nga murag schedule na lang yun ba. Magsigig balik dinhi nako, ngano man mo? 4 naman ko katuig dinhi, maora magyapon na inyong bisyo, kada gyud buwan or kada semana muanhi man gyud mo dinhi. Wa man gyud tay mahimo pa dir, wag mo. Nakuha pa gyud mo kahuna-huna nga ang pagpanghatag, ang pagpangalagad maoy tuburan sa grasya. Nako, kanang inyong kalisod, ako sad nang kalisod sa una, pupariha ta. Kanang kuwang muskaon, ako kuwang sa kuskaon sa una. Kanang mangarga gid ta, magpasuhol gyud, makyaw anang gunahon, mutos anang mangga, risgo kay tanan. 1,000 kabungas mangga imong puston, tagaan lang ka og 15 pesos. Ana ba? Nako, ako man sa nang kaagi. Pero taliwa atong akong kalisod, sige kog alagad, sige alagad, bisan ang piso-piso nako tigumon ialagad. Nagtukod pag kog organisasyon katong Kahugan Youth Organization, mga out of school youth ako mga igagaw, ga-organize mi dito, ako ilang leader-leader. Second year college pa man ko ato. Ako tong pasalamat nga nakaabot kog second year college kay gatuo man gyud kong kutob ra gyud ko sa elementary. Ni undang ko pagka grade 4. Balik ko grade 5, pertisang bugua. Nagtuo jud kong di na jud ko kahumag high school. Human kog high school, naabot pa jud kog second year college. Isip akong pasalamat kay daghan kay ako mga igagaw dito sa bukid namo sa Kahugan, wa gyud ka eskwela. Ako ni silang organization kay may na lang ni makapaambit ko nila unsay akong nakat-unan dito sa eskwelahan. Mao jud na nasa kong hunahuna. Ang tanawa karon, sige lang gyapon kung alagad pero wa na maglisod sa kaon. Ah, glisod pa di kurog kaon di ay. Gabi gani inyong lang itong gibiya-biyaan diyang pagkaon gani. Oh, hapit ko to mga 1,000 tong atong gipakaon diha. Sige na mo lang tagpakaon ani. Nalingaw ba mo gabi eh? Tanawa? Wa gyud mo tingog ang wa kadawat atong mga premyo. Kaya ang gihunahuna, sa makapremyo ta ko, makapremyo. Wa gyud kahuna-huna nga mopalit kog slot kay i-premyo ni sa mga kuan katong mga angayan sang tagaan ba. Lipay ko gabi nga ang nakadawat sa katong mga dagko-dagko na tong cash prizes ning tuo gyud ang luha kay naa day sila sa panginahanglan. Naas panginahanglan ba niya. Pagkadawat nila ato ingon dayon, sus pader matubag na gyud ang amo rong kuan problema gyud kay ko. Nakaingon ko ba daghan man tangga problema. Sampo lang to ba? Kay ang atong gitagaan kagabi atong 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 5,000 o katong 10,000, ang 5,000 kanang nakaalagad na sud sa 5 ka tuig. Una ngadto sa 5 nya katong 10,000 gikan tos mga nangalagad na dinhi sa atong parokya og 6 ngadto sa 10 ka tuig. Di ba? Nindot paminawon ba nga sa ato din pagsig pangalagad, mudako-dako pod ang grasya ang atong madawat. Mo na styles Ginoo. Sige lang kag eskwela. Ngano man aron ko makatrabaho. Nya ini katrabaho nimo unsa may sunod? Aron ko makapatukod og balay na nakoy house and lot din ami maglisod nya makapalit pag kog sakyanan. Mao man ay naaso na huna. Di gyud moingon ba nga eskwela ko ngano man aron ko makatrabaho nya makatabang na kog maayo sa akong mga silingan labi na gining naglisod. Amo na ikatrabaho nimo bahin-bahino na nimo imong kwarta para sa inyong pamilya, para sa silingan, para sa simbahan. Nya ikaw unsa may mahibilin? Empty. Ngano man sudlanan ra man tas Ginoo sa grasya. Nang sudlanan ra ta ba dili man ta kita maoy tigumanan sa grasya god. Erase that from your mentality nga you are supposed to store up money and wealth by yourself and for yourself. We are only channels of God's graces for the world. Agianan tas grasya. Bitan na dinhi sa atong parokya, dili ra ta nag-concentrate dinhi sa atong parokya aning ato mga slot-slot, kini atong mga gipang solicit. Ang atong gi pahilunaan ani dinhi sa atong parokya, outside sa parokya, sama pananglitan aning holy pads. Kaning atong holy pads, kinsa ninyo'y nakapalit na ani ta sa kamot? No, congratulations, pun-i unyag palit. Ay mong tagam. Naagin mo'y daghang holiness, unsa nang unsa holy pads? Holiness, peace, and divine salvation. No. Para ni sa atong parokya, dili gihunong nato ang atong SBF dag para ani ang atong SBF dag nga slots tag 500 to para tos kumbinto aning atong gapadayog tukod sa kumbinto atong gihunong kay ato ning tubagon ang panginahanglan sa Archdiocesan event kaning National Retreat for Priests nga nagkinahanglag mga 10 million nga para makumpleto ang budget nga mga more or less 18 million niining maong event. Ato ginang isulti dinhi nga milyon-milyon ning maghimo tag event for all for around 3,000 priests nga magtigom unya for a retreat karong umaabot November 7 to 9. Ato ning gihunong ang ato dinhing project nga fundraising aron motubag tas panginahanglan sa Archdiocese. Unsa man na siya? Pangalagad. Na blessed man ta dinhi. Kamo mga online parishioners o kita dinhi mga parishioners, blessed man kaita nga naamo nga kusog kayo mga hatag. Dili man ni common sa tanang mga parokya o sa tanang mga pari. Ako ning gamiton, ato ning gamiton para pag-alagad sa simbahan. Dili lang sa ato dinhing kaugalingon nya magpagarbo din ta, tan-awa among parokya, perti nang ninduta kanang inyo bati kinas tanan. Ana magkuntis-kuntis ba, mura kita mga buang nga usa ra man kabuok ang simbahan mo na di na sad nato maihap pila ka mga communities outside the parish, pila ka mga parokya outside the archdiocese and inside the archdiocese ang atong gipang paambitan sa ato dinhing mga grasya. Giayo tas Ginoo, giarang-arang ang atong simbahan, nindot-nindot na tan-aw, nga bag-o ng atong mga lingkuranan ug tanan gyud dinhi. In short, giayo ta. Giayo-ayo ng naong ba? May na manig naong? May nagnaong atong simbahan? Oh, nya magsige lang kitag panindot ani, mura ka ng babae bang siging make up, make up ngari iya ra yung naong ang giatiman. Wa gyud maghuna-huna unsa kay ipaambit nako sa mga naong sa uban. Iya ra yung naong hangtod na ginuton ginang kilay, hangtod nabantayan na lang niya nga ang iya diyang pilok jutay ra di ay sumpayan ko ni ana, sumpayan kay ang iya na lang yung naong ba, iyang sumpayan ilong, sumpayan kilay, sumpayan badlisan, pilok, sumpayan, hangtod nga rin nas mga kuko, putla naman niya, sumpayan naman, putla naman, sumpayan naman. Ay, Ginoo. Gipalit pala na ni mong slot mo, abot na unta na ngadto sa Holy Pads, mo abot na sa atong H S na H S S G. Ang atong Holy Pads as of yesterday nahalina na tao 14,472 ka slots. Oh, pakpak. Ang ato sang HSSG gipun-an man to nato 3,000 ka slots from 6,000 kay i-appeal natog budget ang kang Mama Mary's birthday karong Biyernes, maghatag tag mga misa sa tanan nato mga eskwelahan dinhi ug sa ato mga special chapels atong misahan na man mga stipend niya. Kahinomdom di mi nga doon naman dito yung mga ginagmayng snacks para sa mga bata. So ang tanan natong elementary schools ug naay misa, ato sa gitagaag budget nga maghimo sila mga snacks snacks, lugaw ba, no, na mamalit ba sila mga unsa di lang paliton para itunol-tunol sa mga bata out of that budget. Oh, nganana. So muna gipun-an nato 3,000, 9,000 na ang atong gipamaligya sa HSSG. As of yesterday, nahalinan taog 7,657 ka slots na. Salamat kayo. Kanindot ana. Matod pa sa sharing ni Father Red Rosales, ang atong parochial vicar kagabi, di man ko katuo nga ang tag 100, 100, 100 ba makahimo ni ining maong event, makagasto og dulan mga 6 or sobra sa 600,000 tungod lang anang 100 100. Kinsa ko'y makatuo ana? Pero ingon ni ana ang simbahan, kung mag-alagaray lang kita, mag-alagaray lang kita, unsa may mahitabo, daay dagko kaayong mga nindot nga mahitabo. Pero magpunay tag linibakay, sigig linibakay, sigig dinautay, naagyoy daghang dautan sad nga mahitabo. Sige, lingay mong tupad. Ingna pila na ka slots imong napalit kumparar sa imong gipangayo sa Ginoo? Kay sige magitag pangayo sa Ginoo kada adlaw. Pila na kay slots imong napalit para lang itampo sa nimo ngadto sa katilingban nga naay panginahanglan? Ayaw pag sige sige nagpangayo, pangayo, perti na gyud nimo makapangayo. Kada na lang gid lihok pangayo, inig sakit sa hawak, Ginoo intawon sakit akong hawak, ayuha intawon. Imong Ginoo, naa man gani dihay ga wheelchair, naa man gani dihay ga stretcher. Wa jud ka kapangayo nga ayuha lang sila, Lord, bahala nag dinhi ayuhon akong hawak. Usahay ingon ana bi ako kani akong hawak sakit ni kayo. Sakit niyo eh, hantod gani karon sa kuong gani ko iglakaw. Nanggi usahay nga di ko kabarog dito sa kwarto nya makain ko, iyay makamisa pa baka ko ani. Di jud ko mangayo sa Ginoo ayuha. Unsay una na kong isulti, salamat Ginoo nga imo kong gipahinumduman nga dili gid ni ako ang akong likod. Kining akong hawak di gid ni ako. Inigsakit ani din agid ko kalakaw. Salamat sa imong pagpahinomdom. Ang sunod, moingon dayon ko, salamat nga niadtong niaging mga adlaw daghan kay kog nakolekta kay wa gyud kaayo mo sakit akong hawak, nakamisa gyud ko. Tinuod gyud na. Ako ginang kwentahon nga ang akong average nga stipend in town dinhi, stipend, kanang stipend nato dinhi, around mga 40 or 50% sa atong kuan tingali, kolekta. Ya mo stipend man kog average og mga 50,000 kada semana. Hindi mo kong gitutukan og hait kayo. Stipend na ako na sa ako ng pagsigbarog-barog kay maayo akong hawak. Di ba? Nga isip pasalamat, ako lang ng kuhaan og mga 5,000, ako nang ibalik na rin sa simbahan dinhi sa atong community ang sobra para gamiton sa atong mga panginahanglan nga di na makover usahay sa atong operating expenses nga allocation. Inana ra gud. Ambot lang ninyo, bahala mo diha. Kana ba, una-unaan na ninyo, sige lang og pangayo sa Ginoo nya di gid manghatag mo na dinhi kanang magsigig balik-balik og pangayo nako. Suway ra gud ninyo, ibutang sa unahuna, manghatag ko, manghatag ko, manghatag ko nya buhatag yun. Nawa, di ba din agid mo mobalik dinhi aron mangayo kay kamo na sad himuos Ginoong agianan, dili lang hundred hundred, dili lang thousand thousand, gamiton pagitas Ginoo nga agianan sa mga milyon milyon, usahay pagani bilyon bilyon nga mga grasya, dili para ato aron tigumon, aron mapagarbo din ta nga I am a billionaire, I am the top billionaire in the world. Hilas biya nimo eh. Nung sige kag tigo man na imong billions og millions, for what? Ana na tapos ang lingi, mura na magnasuko ni Padre Siano ina kanang ingna ko ingna ingna ko na imong tupad, sige kag tigom ina ina ko ina sige kag tigom. Oh, kabuangon kay tas tanan. O nay akong ako sa akong pagkapari gilikayan gina nako kanang maong mentality nga magtigom ko. Ako ginang giguba hasta gani nang pagpalit anang sakyanan o kanang pagkat-on og drive, ako ginang giguba. Di jud ko mopalit og sakyanan nya kay gipugos man ko dinhi nga naa jud ko noy sakyanan, amo na giagwanta ko na lang ang Innova nya. Di jud ko mokat-on og drive bisag hilig jud kay kog drive, ngano man kuyawan ko og magsige na nig pangandoy ang akong kamot unsa na sad nga klases manubila og sakyanan ang akong drivean. Mag-ana maging nagkagrabe ang atong panginahanglan og labaw sa tanan pila ka kabuk madre ang akong hapit-hapiton inigdagan ako. Ter daghan niya mga bilos madre, mga tangtang tungod ang akong drive-drive. So si bako lang ba? Mao na di lang ko. Ay ingong madre, di sa nimo uban nimo padiroy. Unya di mo manguban, di adto ko atong uban. Nga way bilo katong mugbo kay short napatay. Pila ra may pag-angkas ato, pila ra may pag-text, huwat lang de eskina piton tika aning orasa. Wa na, way kuyog driver. Nya magsulob dayon ko anang akong anang yun kanang civilian nga attire with short with nya naa diri kanang ni adine bisag ingon ani ni akong edad madada pa biya ginito man. Ade ko diri kanang alahas-alahas gani ana, oh, di ba? Mura na ko didto kuan seaman. Ang uban moingon sad murag drug lord. Oo na, gilikayan ko na, gubon ko na, ngano man, sukwahi sa misyon sa Ginoo, dili lang sa akong pagkapari, kung dili sa akong pagkakatoliko. Nagbuhat na ko ani, second year college pa ko, 1984, hangtod karon gibuhat ko ni, bisan pari nako, nakita nako ang kanindot sa epekto, dili lang sa akong kaugalingon, labi na gis katilingban nga akong gialagaran. Ako lang ning gihimong murag testimonial tungod kay mao man sad na ang purpose sa pagsangyaw sa maayong balita. Mao na si San Pedro, sila San Pablo, Matud pa diri sa unang pagbasa, ningon si San Pablo, "Nalipay kay ko nga pagkadungog ninyo sa mensahes Ginoo, inyo gyung gipuy-an dayon." Lipay kay ko ana nga wa na mo magpuyo sa inyong kaugalingong kahakog, inyo nang gipuy-an ang kinabuhi mismo ni Kristo. Nakat-unan ninyo kini gikan ni Epafras nga atong minahal nga kaubang katabang ug buotang alagad ni Kristo. Pulos gid sila mga alagad hasta si San Pablo. Ug mao na ilang gi sangyaw ang ilang pagkakusog mo alagad ug nahimo silang channels of graces. Sige, manindog na ta, mga channels of graces.